nani Segunde. nalibog na ko. Asa partiha Seperti ya. natalang nata. Kasipong manoon niya kung ulo. Kapag layon budget ko ay wala nang way na mahal. Dear Pada, wap wap wap. Shubi-dubi-du, wap wap wap. Kinsa ka ha, makausap ni wala man unta, ako'y sala. Ganong ako'y nagpasan sa imong kalibutan. Basin tungod membro, ako'y katawhan. Kasi po manoon nga kumulong. Kapag layon budget ko ay wala na way na mahal. Kaniyay na panahon kini, kinabuhi murag almanaki. Silsil sa alimpatakan punto, dali makitaan nga no. Kinsa naunsa na ka, may pamantagan ni